everything yak mayong gabi kanatong tanan mga igsoon sa atong mga suking paminaw sa atong mga viewers dito sa atong live Facebook pinaot nga nadunay magpanalangin kaninyo maruban kaninyo kung mahatag kaninyo mga mayong kalawas kung mahatag kaninyo maayong pangisip maayong malinaw na pagpuyo malinaw na pangisip o masinabuton sa pulong sa dunay madinawaton sa pulong sa dunay, madinawaton sa kamaturan, inaot ng inyo ko ng mahalukong sa kalan, sa ato nga doon ay Isu Hamosia, mga iksoon, mayong gabi ka na itong tanan. So, dalaygon kayo nga dunay, Shalom Alino, Yalko Israel, ang kalinaw manaka na ito sa tibok Israel. Amen. Hallelujah. Again, ano yung kulim, lasok dabar, nagitay mit, ilabi at namit, iwala kayo mga batok sa mga pulong sa kamaturan, kundi sa pagdamping sa kamaturan. Pizza dos karon sa bulan sa Abril sa adlaw na nga Domingo mga igsoon Domingo na karon ya sa oras nga alas 2 sa adlaw o buwan tay lingaw kay di man ta makatulog dayon mga kaigsoonan muna na tong dalikitan ng pagwali sa pulong sa Lunay kay mo ni Dingon ni Apostol Pablo usab mga igsoon na preach the season preach the word, preach the gospel in season or out of season. So, muna nga ato na yung kahimuslan. Bisan kong tablaon karon na alas 2 sa buntag mga igsoon sa adlaong Domingo. So, kunya, linaw man kayong palibot, niya kung matiging ako kay tulog. So, malitas pulong sa dunay. Basin pa na doon at tulwa makatulog karong panahon na o ganahan na maminaw sa pagtulunan ng taknaas kalubyo. So, niyata sa paga mantala mga igsoon sa pulong sa dunay na naguluhan, asay bililhon alang kanimo ang kaluwasan o ang garbo. So, kinahanglan pa ba nga imong ipairal ang imong garbo karon aron imong isugal ang imong kaluwasan sa nakita nimo nga daotana ang mga adlaw karon mga kaigsoonan? Sumala sa giingon sa Epeso 5:16, redeeming the time because the days are evil. Sabi ni siya pa, kapagkasulti sa maayong balita, ayuha paggamit ang inyong panahon kay daotan ang mga adlaw. O pahimusli ang mga panahon kay daotan ang mga adlaw. Mauna ang buot ipasabot mga kaigsoonan sa balaan kasulatan. Pahimuslan ta ang atong panahon kay daotan ang mga adlaw nato karon. Unsaon pagpahimulos ang atong panahon mga kaigsoonan? Ha? Magpahimulos ba ta sa pagpatuyang sa atong garbo? Amo ba nga niana ta sa madaotang mga adlaw pero ang atong garbo mo gyapoy atong pahimuslan sa pagpairal kanunay ipatigbabaw kanunay sa atong kinabuhi o andam natong isugal ang atong mga kaluwasan ang atong kalag andam natong isugal nga malabay sa impirno tungod lang sa paglaban sa atong mga garbo o isugal o pahimuslan ba nato ang atong panahon karon diha sa kahilayan pahimuslan ba nato ang nimo ang imong panahon sa paghubog-hubog pahimuslan ba nimo ang imong panahon karon sa pagkamalinapason sa tura o pahimuslan ba nimo ang imong panahon karon sa pagsupak-supak sa sugog balaod sa Elohim pahimuslan ba nimo ang imong panahon karon sa paggamit sa pagpatuyang diha sa pagpakasala. So dili ingon ni ana ang buot ipasabot sa atong igsoon nga si Apostol Pablo. Ang gusto niya nga pahimuslan ta ang panahon sa paggamit niini sa hustong paggamit o sa paggamit niini sa maayo mga kaigsoonan. Pahimuslan ta nga atong panahon sa pagdawat sa kamaturan. Pahimuslan ta nga atong panahon sa pagpaubos sa atong kaugalingon batok sa kamaturan. Batok sa pulong sa Biblia, batok sa pagtulunan o sa sugong balaod sa dunay, ipaubos ka ang atong kaugalingon samtang may panahon pa. Pahimuslan ta ang atong panahon, mga igsoon, sa pagpamati sa pulong sa dunay. Pahimuslan ta ang atong panahon sa pag-imbestigar sa kamaturan. Pahimuslan ta ang atong panahon sa pagtuki-tuki sa kamaturan, sa pagsusi sa kamaturan, mintras naapay kahigiyonan. Ay hapag ta mangita o kamaturan kung muabot na ang tagna ni Propeta Amos na muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, dili sa kauhaw sa tubig, kundi kagutmanan sa pagpaginom sa pulong sa Adonai, ay hapataan na magkiraw-kiraw,
ayapata anak magkisi-kisi aron mangita sa kamaturan, aron mangita na ta sa para sa atong kaluwasan. Ulahin na na ang tanan. Karon ang giingon ni Apostol Pablo, redeeming the time because the days are evil. Karon ang iyang buti pasabot. Karon ta magpahimulo sa atong panahon sa pagpangita sa kamaturan, sa pagsusi sa kamaturan, sa pag-imbestigar sa kamaturan. Karon ang panahon nga atong isalikway ang atong garbo. Karon ang panahon nga atong isalikway ang atong mga baluktot nga mga kamaturan. Mga baluktot nga mga baruganan, mga igsuon na nagtuok ang kamaturan pero dili diay. Isalikway na nimo. Unsaon yung pag-prove na hindi mong gidala dili kamaturan, kanang di makabarug sa mga katarungan. Kung imbestigraon, dili makatubang. Ha? Kunya kung atakiyon, dili makapanalipod. Muna yung mga bakak, muna yung mga pagtulunan na sayok, mga gitsyon, dili angin puktan, dili angin batunan, dapat isalikway ang mga katarungan, mga rasunis na to, na kung dili mo barug, batok sa kamaturan. Kay munay mo pahitumpawak na to ngadto sa linaw nga kalayo. Munay mo laglag na nato ngadto sa linaw nga kalayo. Mga dama iso, tunan ta. Sabtong taon-saon paggamit ang gitawag ni Apostol Pablo na panahon. Naangay na tong pahimuslan. So, muna na ang mga kaisunan ang akong ipaambit kaninyo karunin at naas kagabiyon. Na nganong daghan ang gisakitan sa akong mga wali. Mga ikso, kay tungod kay sakit gayud ang kamaturan. Kung tungod kay ang akong giwali kamaturan. Kung kana dili nimo madawat, sakitan gid ka mga kaigsoonan. Pero sa mga tao nga nakadawat o mudawat sa kamaturan, nung andam mudawat sa kamaturan, kay ilang iagi ang investigasyon ng akong wali, ilang ikumpara sa Biblia kung tinuod ba na mabasa ba, pero makita nila mabasa, di ilang dawaton, mauna mga tao nga di masakitan. Pero ang mga tao nga di makadawat sa kamaturan, muna'y masakitan. Muna nga nung daghang nang gisakitan sa akong wali, tuod kay dili makadawat sa kamaturan. May mga kamaturan sa Biblia, manggod mga igsuon nga akong nakita, apan wala ninyo makita. Na ako'y nasabtan sa Biblia nga wala ninyo masabti. Ha? Na ako'y nadawat nga kamaturan gikan sa Biblia nga dili ninyo madawat. Mga igsoon, nga mao ang Torah, mao na nga sakitan mo sa kungwali. Nganong masakitan mo kay dili ninyo madawat ang kamaturan, maunay kamaturan. Maunay tinuod. Apan alang sa mga taong makadawat sa kamaturan kung anda mo paubo siyang garbo batok sa kamaturan. Dahil sa atong introduction, kanunay nako nang gibalik-balik, ako nang gihimong introduction, kain ano yikulim laasok da bar nigit haimit, ela biad haimit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Atong nakita nga si Apostol Pablo gani mga kaigsoonan ko kaniadto kanhi. Kontra niya ang kamaturan, kontra niya si Adonai Yeshua, kontra niya ang ngalan ni Adonai Yeshua, kontra niya ang mga pagtulon-an sa mga apostoles. Dati rati, ingon ni Anas siya. Apan sa diyang iyang gilutos, o gigukod mayo ang nagdala sa pagtulon-an ni Adonai Yeshua. Dito, nahisangko siya mga igsoon sa dalan sa Damasco, o dito gikahibalag niya ang atong Adonai Yeshua mga kaigsoonan ko nga usa siya o siya nahimong usa kabuta si Apostol Pablo, Apostol Shaul mga kaigsoonan. So mauna na nga sa dihang nakaamgo si Apostol Shaul na ang iyang pagpakigbatok sa kamaturan walay kapuslanan o dili gayon magsilbi mga igsoon, nakaingon siya, wala kita'y mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Muna'y nisantok sa pagsabot ni Apostol Pablo, mga kaigsoonan. Bisag unsao nato pagpakigbisog batok sa kamaturan, bisag unsao nato pagkontra ang kamaturan, bisag unsao nato pagsalikway ang kamaturan, bisag unsao nato pagdeny ang kamaturan, mga igsoon kay ang ato laging garbo mo'y atong gilabanan, wala gid kay mahimo batok sa kamaturan.
o ginaot pa nga musangko ka sa katarungan sama ni Apostol Pablo nga maingon ka, wala ako'y mahimubatok sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan, dapigan ko na o dawaton ko na ang diwali ni Brother Gideon. Kay kanang tanan naas bala ang kasulatan, hinaot nga muna yung musantok sa imong una-una. Bisan sa akong mga kaparintihan, sa akong mga kahigalaan, I challenge you, mga kaigsunan, na unta mo santop na sa inyong unahuna ang prinsipyo ni Apostol Pablo nga niingon, wala ako'y mahimubatok sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Dapat mauna ang musantop sa inyong unahuna. Aron dili na mo magpakigbisog pa batok sa kamaturan, dili na mo makiglalis pa batok sa tura, batok sa sugog, balaod sa dunay, kay maunay kamaturan, maunay nakasulat sa balaang kasulatan, di na, ni mo matuis, walay balaod nga gibag-o diya sa bagong tugon aron pulihan ang balaod sa daang tugon. Walay balaod na namugna nga ang Sabado, pulihan og Domingo, nga anong di man ni mo madawat nga kamaturan. Walay balaod sa bagong tugon na nagsugo nga ang baboy pwede ng kaunon, nga anong di man ni mo madawat nga kamaturan. Nga anong kanunay man kang makigbatok niya na nga kamaturan. Ha? Huna-huna ako ginuktukig maayo, mga eksoon, sama ba ka og prinsipyo og barugana ni Apostol Pablo? Kain ano yung kulim, lasok dabar, nigit haimit, elabiad haimit. Kaya wala ako'y mahimo batok sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Muna akong i-challenge ninyo, mga listeners, mga kaparentihan, mga kahigalaan, mga viewers na to, ipaubos ang imong garbo, kay wala gitay mahimo, mga isoon. Asay bililhon lagi alang kanimo ang kaluwasan ba sa imong kalag o ang paglaban ba sa imong garbo? Kung sa man ang garbo, kana bitaw bisag nakita na nimong sayop ka, bisag nakita na nimo nga ang imong mga doktrina wala sa Biblia, dili mabasa og mapamatud-an sa Biblia, og imong makumpara nga ang giwalay ni Brother John na agyod sa Biblia samtang ang imo wala, pero imo lagi pong labanan ang imuha, nagpaila ka na sa garbo. Muna'y garbo, mga kaigsunan, garbo ni Kapitan, ha? Mga garbo na. Sama ba nang mag-isigutag nga lang, para sa mga taga Hamasya, taga Yeshua, mag-isigutag nga lang, gagagat ang prueba, ebidensya ang Hebrew, Yeshua, o ang Yeshua dili Hebrew, natay mga ebidensya, ang Yeshua invented name lang na siya, dili Hebrew. Wag yoy proyba o ebidensya nga na ay libro o na Biblia nga Hebrew nga Yeshua ang nakasulat. Pero nganong ang mga tao ipugos yun nila, labanan yun nila ang dili nila kapamatunan sa Hebrew, pinaagi lamang sa pagtagdog o bersikulo ilang masumpay ang Yeshua, pero wala Yeshua sa Hebrew. Bisan ato nang ipakita kaninyo ang proibag ebidensya nga sa artifacts, ang ossuary box ni James, Apostle James, Yeshua ang nakasulat, dili Yeshua. Naanay artifacts nag-prove na Yeshua ang ngalan sa Misaya, ug na ay bread kadasya nga Yeshua ang nasulat sa mga bread kadasya. Pero di lang yapon mo to, kay adto ginmos competition sa inyong mga elder nga nag-una ninyo, muna na nga mamumumo garbo yapon ang nagpaluyo ni anak. Kaya bisag wa mo'y katarungan, bisag wa mo'y rason, inyo lang yung yapong pagkamatyan ang maungalan. Dili tungod kay kamaturan, kundi tungod kay garbo ang nagpaluyo. Sama sa mga Kristiyanos, bisag inyong naprob na wala yung Domingo na mabasa sa Biblia na nagsimba ang mga apostoles, walay mabasa sa Biblia na Domingo nagbasa ang mga apostoles, ang nagsimba ang apostoles, walay mabasa na ang Sabado gipulihan sa adlawng Domingo. Pero inyo lang yapong gipadayon ang pagsimba sa adlong Domingo, nanuman tungod ba kay kana kamaturan, dili, tungod kay garbo ang nagpaluyo sa inyong kasing-kasing. Nahibalo ako ni anak, mga eksoon, garbo ang uban nawili e kung may biyasya sa iyang simbahan nga nagsimba sa adlong Domingo, asa man siya ipakaon sa iyang mga anak. Ilabi na kong ang usaka preacher daghag anak nagsaligra in town sa ikapulong halad diha sa simbahan nga iyang gipasakupan. Munang muutong na lang siya
magpailalom ngani na ko'y amigo nga preacher mga igsoon nga kumbinsido na siya nga Yeshua gyud ang alan sa Messiah, dili gyud Jesus. Iyang ipangbasa ang akong mga artifacts nga gipakita niya, mga dokumento nga gipakita niya, plus Biblia nga brekada siya ang pagkita niya. Kumbinsido siya Yeshua ang alan, pero tungod kay daghan siyang anak o sa siya ka-preacher, hindi lang ako nganlan, aron dili siya ma-insulto o mahiubos, nagdaghan siya ganak, mga isuon o niya, nagsalig lang siya sa panginabuhi, sa pastoral, kay diha ang pastoral mo nag-support siyang pamilya, kaya sa siya ka-worker o preacher, mga isuon mo na nga, wa siya'y igong financial, aron mo gawas o mubarog siyang kawalingon, muna nga niutong na lang siya sa pagwali of Jesus, bisan kung nasayo siya na Yeshua yun ang alan sa Messiah. So, dili garbo ang naasaya, kundili ang kawalanton mo'y nagpugong. Ang kakabos mo'y nagpugong, nga isugal na lang niya ang kamaturan, basta malibre lang ang iyang tiyan. Samtang sa nang uban, gawas naman unta, pero di gyapon makadesisyon sa paggawas, pagbiya sa ngalan ng Jesus Christ, gumikan sa garbo. Muna is kamatuoran mga kaisunan. No? Unya, bisag nahibalo sila nga mga baboy gidili, pero gumikan po sa kabusaw, mga igsuon o sa kabulaos, isugal na lang ang kamaturan, basta mabusog lang ang tiyan. Muna'y mga naghatag karon og babag sa mga tao nga nakasabot puntas kamaturan apan gibabagan sa karbo, gibabagan sa kakabus, gibabagan sa kawaladon o kapit patalim na lang mga kaisunan ko. Gunit kapit patalim na lang, bahalag may imperno, bahalag wala nis kamaturan. Importante, mabuhi ang akong pamilya, mabuhi ang akong tiyan, mabusog ang akong tiyan. Muna'y subo sa gayo nga di nagita kay ngon nga isugal kay basi kita pay panilingan o pasangin lang kung sila mga gniwang tungod kay wala makaon kay isugal nila ang kamaturan silang kinabuhi, ilang gidawat ang kamaturan. Ang adunay na lay bahala ninyo, ang adunay na lang moy bahala ninyo, mohatag ninyo og giya mga igsoon. Basta ako nagsultis kamaturan, luoy kay ko ninyo. Gikan ko diya, giimbestigar na ko nagmayo. Adi sir ko ni dawat aning pagtulunan sa Jewish nga pagtulunan, giimbestigar ko kinigmayo. 9 years ko nga preacher sa Pentecostal sa Jesus Miracle Crusade. Sa wapa ko ma-preacher sa Jesus Miracle Crusade, nagpastor ko daan dito sa CI sa Buanga del Sur sa edad nga 19 anyos. Nana ko'y church dito ginumala sa Sambuanga CI sa edad nga 19 anyos. Mga kaigsunan, nagbata ko sa Biblia kay ang akong amahan pastor na himugso may nga Assemblies of God mga igsoon. Pagmata na ko ug kahayag sa kalibutan, Assemblies of God na midaan. So Pentecostal gyud mi mga igsoonan. O daghan kay kog background sa Biblia kay sa akong pagkabatanon sa una, maminaw gyud kog mga wali sa mga pastor. Mao na nga pag abot na ko mga igsoon ani ngalan nisagi pa ko og Yeshua HaMashiach. Pero ubos sa pag-imbestigar nga ang Jesus dili gyud mao, pagka na-prove na ko nga ang Jesus sa yuk gyud mga igsoon, unya giunsa na ko pag-imbestigar ang ngala ang Yeshua mga igsoon, o pagdawat ang Yeshua sa una nga ako to siyang gidawat kay wa pa man ko kay adungog aning Yeshua, wa pa man ko kadungog anang Jewish nga teaching, si kini pa man mga secret namer mga kung nasudlan na unang nabalag nibalag. Akong gimistigar mga igsoon ang Jesus kay akong gibangga sa mga magwawalisan munya di man sila makabarog yon, di man yun nila maprong ang Jesus Hebrew nga ngalan mo to nga nakumbinsi ko si Yeshua nga sa to pa giagi na kong investigasyon bago na ko ginawat o gituhan. Pero sa diyang niabot ang Jewish Messianic na pagtulunan dire sa Cebu, o akong nadungog ang pagtulunan sa Jewish Messianic o ang ngalan nga ilang gitudlo ang Yeshua nga ngalan uban sa mga proibag ebidensya, Brad Kadasya, Hebrew Dictionary, o kanang artifacts, mga igsoon, Yeshua ang nakasulat. O niya, sa mga rasoning, pilde, gilang yapon ang taga-Yeshua, mga igsoon, sa nakita na ko nga na pildis katarungan ang Yeshua, mga igsoon, sa katarungan sa taga-Yeshua, sa nagdala sa Yeshua, Messiah, pilde ang Yeshua, wa ko magmakuli sa pagtalikod sa Yeshua, Messiah. Wa gani ko magpabautismo dito magsoon kay gaduda ko sa ngalan. Sadyang na-prove na ko nga ang Yeshua nga ngalan
kombinasyon lamang o sa ka-invention lamang, gidugtong-dugtong lamang, gitakdo-takdo lamang ang mga versikulo, ang yaog ang suwa, gidugtong lamang aron maporma ang Yahshua. Pero ang kinood, walay Yahshua sa Hebreo. Mga ison, sa diyan akong naprog na walay Yahshua sa Hebreo. Nagtuon yun ko og basag Hebreo, kay parang di ko mailad sa mga elder, di ko mailad ni bisan kinsang pastor. Gusto ko nga ako mismo makamaong mubasa sa Hebreo. Sa diyan kabalo ko basag Hebreo, mga ison, gipangita nako ang ngalan nga Yahshua diya sa New Testament nga Hebreo. Hebreo bread kada siya, Hebreo yun nga karakter. Dire nag English niya, insert lang ang yun, hey wow sin ayin mga ison, tinunto ka na. Kanang Hebrew yun, bread kada sa Hebrew. Wala yoy Yahshua nga nabasa. Dictionary, wala Yahshua. Bisan sa Hebrew dictionary, wala Yahshua. Muna na ako niya, nangutana pa ko sa mga Hudyo, nga mga friends nako, wala Yahshua. Dili sila mo itong Yahshua, kaya wala Yahshua nga Hebrew, matod pa nila. Yeshua ang Hebrew, dili Yahshua. So diyan na-probe nako, ubo sa akong pagpaningkamot, pagtukit-tukit, pag-imbestigar, hugot na kong gitalikdan ang Yahshua nga ngalan, di sa likway, nga naman, dili makabaro sa katarungan. O kung magpabiling ko diya, garbo na lang na. So, gidawat ako ang kamaturan kay ang importante para nako ang kaluwasan, dili ang garbo. Why kapuslanan ang garbo? Dili makaluwas nimo ang garbo, hinunuwa ang garbo, mo'y mo pahintong, himuhok pahintong pawa kanimo ngadto sa kalaglagan. Ngunit yung man ay higala, igsoon. Ha? Ayaw labani ang garbo, ayaw dipindihi ang garbo, kay di na makaluwas nimo, di na makatabang nimo, hinunoa akong tambag nimo, imbestiga ha, kung makita nimo nga sakto ang iyang giwali, dawat ha. Sa mas taga Bereans, matod pa ni Apostol Pablo sa buhat, nga ang mga Bereans mas mabuot pa sila kaysa taga Tesalonika o unsa patong dapita. Nga naman, ang taga-Berian, suman makadungog sa wali ni Pablo, inikuli nila sa ilang balay, ilang tukion sa kasulatan, kung ang giwaling Pablo naabas kasulatan. Sa dihang iyang na, ilang na-probe na ang giwaling Pablo naagyo sa kasulatan, wa sila magpanuko sa pagdawat sa giwaling ni Pablo. Dapat ingunana ang inyong buhaton. Pag makita ninyo nga akong giwali, wala sa Biblia, wala mabasa sa balaang tugo, wala mabasa sa Torah, wala mabasa sa mga salmo, wala mabasa sa mga propeta, o pwes, i-reject ninyo. Pero kung nakita ninyo nga naagay mabasa, letra for letra, from Genesis to Revelation, naagay tayo mabasa, natay ka-prove, pwes, dawata ninyo. Dawata ang Bereans, ang method, mga isoon, sa pagtuo o sa pag-alagat. Mas mabuot pa sila kay muhimos lang investigasyon. Hinaot, ingunana ang inyong pagdawat sa kamaturan. Ang Biblia, mga igsoon, hinumdumi, nagpasidaan, nadaan sa tao nga ang adunay musilot gayod sa mga tao nga wala mutuman sa iyang mga sugo. Ha? Ang Biblia nagpasidaan ng daan sa tao nga ang adunay musilot gayod sa mga tao nga wala mutuman sa iyang sugo. Kulaton pa ba nato ang silot nga muabot, mga igsoon, ay hapata maghinulsol? Kana ba ang inyong gipaabot? Redeeming the time because the days are revealed. Kulaton pa ba nimo ang silot nga muabot ay hapanik, ay hapaka maghinulsol? Ha? Timan eh ha? Timan ini. Kang Pablo nag-ingon, famously ang panahon, redeeming the time because the days are revealed. Ayaw hulata nga maulahin na ang panahon, ay hapaka maghinulsol. Ayaw hulata ang giingon sa kadaghanan nga ay hapamanguros kong kilatan. Kinahanglan, maghinulsol ka na. Mag-imbestiga ka na. Magsusi ka na. Mugdawat ka na. Mientras may panahon pa. Kay ang Biblia, wala magtiyotiaw sa pagpasidaan ka na to na silutan gayod sa Elohim ang mga tao nga dili mutuman sa iyang mga sugo. Asa mabasa na brad? Mikyas 5:15. Mikyas 5:15. Tungod sa akong kasuko, silutan ko ang mga nasod nga wala mutuman sa akong sugo. Klaro? Ha? Wala magtiyotiaw si Mikyas sa pagsulti. Dili komedya, mga igsoon. Musilot gayod ang adunay sa mga tao nga dili mutuman sa iyang sugo.
mosilot sa mga nasod nga wala mutuman sa iyang sugo. Ang Adonai Yeshua mismo gani nagpakita natog ehemplo nga siya mismo nagtuman sa mga sugo ni Moises. Nabakoy proyba diyan? Yes, nakoy daghang proyba nga ang Adonai Misaya, ang Adonai Yeshua Misaya nagtuman sa mga sugo ni Moises. Nganong kamong mga pastor, nganong kamong mga Kristiyanos, dili man mutuman sa sugo ni Moises, nga ang inyong gituohan nga Kristo ninyo mabasa man nga nagtuman sa mga sugo ni Moises. Ha? Samtang ang mga pastor musumpak sa sugo ni Moises. Ha? Tinuod bang kauban mo anang inyong Kristo nga inyong gituohan, inyong gisimba, inyong giwali nga ang iyang gibuhat nagtuman sa sugo samtang kamuwa man magtuman sa sugo? Atong basahon, Brad, na bakay proibang ebidensya dyan nga ang Misaya nagtuman sa sugo ni Moises, yes, na ata. O, Matthew, Kapitulo 8, Versikulo 1, ngantos 4. Milogsong si Adonai Yeshua gikan sa bungtod o misunod kaniya ang bagang panon sa katawan. Onya miduol kaniya ang usa ka sanlahon o miluhod sa iyang atubangan nga nagingon, Sir, kung gusto nimo, makahimo ka sa paghinlo kanako. Gihikap ni Adonai Yeshua o giingnan. Ha? Gihikap siya ni Adonai Yeshua o giingnan. Gusto ko, mamaayo ka. O diha-diha, naayo siya. Onya miingon si Adonai Yeshua kaniya, pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Muna ipagtulunan sa Adonai Yeshua ha? Ayaw kinipag-isaba ni bisan kinsa. Wala siya maingon nga, pamati, pagkrusada dito, o panangyaw dito, pagsangyaw dito, imantala dito, nga nag-ayo kog mga masakit, rumadaghan atong membro. Wala siya magsugo na. Ang iyang sugo, ayaw kinig-isaba. Adto a hinoon, unsay sugo ni Yeshua, unsay instruction sa atong Adonai Yeshua, adto a hinoon dayon ang pare. Kinsa ning pare? Pare sa mga Levita. Pare nga mga Levita, mga igsoon nga kaliwat ni Aaron. Adto a hinoon ang pare og ipakita ang imong kaugalingon kaniya. Ha? Niingon unta si Adonai Yeshua. Okay, naayo na dai ka. Okay, ayaw pagsaba ni bisan kinsa. Pero ay nalagantos pare adtos mga apostoles. Adto sa mga apostoles og ipakita ang imong kaugalingon sa mga apostoles nga naayo na ka. Niana unta si Adonai Yeshua. Pero nganong ang pare mayang gitudlo, nagpaila nga ang Adonai Yeshua nagtahod sa mga pare sa daang tugon. Mga igsoon, ha? Niya pa'y sunod. O niya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises. O, gisugo pa niya ang tao nga sakiton sa paghalad sumala sa gisugo ni Moises. Niingon unta nga Adonai Yeshua, ayaw na nasundan ng paghalad, ha? Sumala sa gisugo ni Moises kay grasya na taron, bagong tugon na taron. Katong balaod ni Moises sa una ratong panahon. Panahon pa to sa mga Israelita sa daan, sa kamingawan. So, wala na na. Ayaw na paghalad. Nga na unta ang Adonai Yeshua. Pero unsa iyang gisugyot? Nisupak ba siya sa balaot sa sugo ni Moises? Wala. Iyan pagkanyang gisugo ang tao. Ha, paghalad na yun. Paghalad, sumala sa gisugo ni Moises. Aron pagpamatuod nga naayo ka na. O, ani bang bisikulo ha? Sabto ninyo nga si Adonai Yeshua ni sa likway nisupak sa sugo ni Moises? Kaklaro, nga wala gidi ay. Tataw, pinaw ang kamaturan. Nga ang Misaya mismo nagsunod sa sugo ni Moises. Wala mo sopak. Diba? Oh. Imo nang imbisigar. Imbisigar maayo ha. Sakto yung walang bradyo. Mabasa man. Dito po litra. Sakto yung walis pastor. Wala ko yung sugo. Ang Misaya, kasugo lagi nga. Musulod ta. Maghalad, sumala sa sugo ni Moises. Aron pamatuod nga ikaw na ayon na. Ningon nung kasi Yeshua niya. Ayaw na. Ayaw na nagbuhata. Ayaw na paghalad. Sumalas kisugo ni Moises. Ayaw na tugsunda. Kay grasya na taron. Bagong tugo na taron. Niyan na unta. Oh. Gisundan pa ni Adonai Yeshua sa dugang niyang pamatuod na ang balaod ni Moises iyang gituman. Matthew Kapitulo 5, 17 at 20. Ato na ning gibalik-balik. Ayaw ninyo huna-una ah, nga mianhi ako ron sa pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako mianhi ron sa pagsalikway nini, kundili ron sa pagtuman hinoon sa hustong kahulugan. Tinaw? Tinaw ba? Mga igsoon, ayaw ninyo huna-una ah. Iyang gipasidaan ha, nga bisan ang paguna-una nato nga moingon ta lapas niya ang kasuguan. Daotan sala na na ha. Sala na basta maguna-una ka nga bisalikway ni Adonai Yeshua, ay gisalikway ni Adonai Yeshua ang kasuguan. Sala na na.
ang iyang giingon, ayaw ninyo kuno na nga mianhi ako ros pagsalikway sa balaod ni Moises. Onya imong wa, onya unsay sayop sa mga pastor, unsay sala sa mga pastor, dili lang naghunahuna, ila pag yung giwali nga si Yeshua kuno wala na magdagsalikway na sa balaod ni Moises. Wala magsalikway. Ingon pa Lord, wala ako magsalikway sa balaod ni Moises. Og sa mga pagtulon sa mga propeta, wala ako muanhi aron sa pagsalikway nini, kundili aron sa pagtuman hinoon sa hustong kahulugan. Kita ni mo? Atin awa na, mga igsoon nga, ang iya day pag-anhi, dili pagsalikway, kundili paghatag o pagtuman di ay hinoon nini sa hustong kahulugan. Hustong kahulugan ba? Munang ayaw ni Ipsipiata, ayaw niyo guna-una ang katong pag ayaw niya mga masikiton sa adlong na siyabat, mo ito'y pagsupak niya sa adlong pupulo. Hindi ito pagsupak. Katubag, inyo pong mabasa sa Biblia sa Matthew 12 nga nangutlo og mga uhay ang iyang mga apostolis, unya inyon i-conclusion nga nagsupak siya sa sugo sa adlong ipopolis, sumala sa opinion sa mga parisyo. Ayaw magtuos opinion sa mga parisyo, kaya ang mga parisyo kaaway man ni Adonai Yeshua, natural muhimo silang mga akusasyon na dili kapamatod ang sa Tora. Pero tanawa, unsay bat, unsay silot kung napamatod ang panila nga si ang matinon ang Adonai Yeshua naglapas sa adlong ipopolay kay nangutlog uhay, ilan ang nagibato? Kay ang balaod sa Tora nga mulapas sa adlong ipopolay, batoon man. O niya nga nung wa man nila mabato, wa nila makundin, wa nila mahukmis pagbato si Adonai Yeshua ang mga apostoles, kay wa nila kapamatod eh nga ang pagpangutlog uhay maoy paglapas sa adlong ipapahulay. Muna ipasabot ni Adonai Yeshua nga maghatag ako pagtuman nini sa hustong kahulugan. Kung sa may buti pasabot niya katong gibuhat sa mga apostoles, di ito pagsopag bra, dili. Kay ang gisugo sa balaod bahin sa adlong ipapahulay ang pagpangani. Og nahibalo ka unsay pagpangani, magdala na kagbukag, magdala na kagalag. Unsay gibuhat sa mga apostoles, naglalabag bukag, naglalabag galab, naglalabag mga sako? Wala. Nangutlo lang. Ang pulong pagpangutlo, pwede ka mukutlo aron imong kaunon. Dili ka na trabaho. Wala ka na gi-consider sa Biblia nga trabaho. Wala ka na gi-consider sa Torah nga trabaho. Muna pagtarong mo sa inyong understanding. Ayaw mo pataka o dawat-dawat sa opinion sa kontrabeda sa misaya nga si nga mga parisyo kay sayok tong ila. O ang pag-ayo sa ni Adonai Yeshua sa masakiton, ilagya pong gi-consider nga paglapas ko sa Tora. Asa mabasa sa daang tugon sa Tora ni Moises, asa mabasa nga ang pag-ayo masakiton panahon sa Siyabat, paglapas sa Tora. Di ba wala? Anya nga nung mudawat man mo sa akusasyon sa mga parisyo, diha mo na nga sayok ng mga Christians. Kaya nagbasa toon mong New Testament, pero ang inyong gitutukan ang akusasyon sa mga kaaway. Ang pagkamatinumanon ni Adonai Yeshua, pagsunod ni Adonai Yeshua sa balaod o sa makasagwa ni Moses, muwiwa ninyo tutoke. Pero ang akusasyon sa mga parisyo ng kaaway ni Adonai Yeshua, mo inyong itutukan, diha mo na sayo, adto mo nagkuhag katarungan sa mga kaaway sa atong misaya. So anti-misaya po dahil mo. Kamu dahil mga Christians, anti-misaya dahil mo, anti-Christ dahil mo. Kay adto man mo dawat mo kuhag mga rason katarungan sa mga kontra sa misaya nga mao ang mga parisyo. Mo nangingon siya diri, wala ko man hiras pagsalikway sa balaod kundi aron sa pagpatuman, pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. May ipakita ang hustong kahulugan, ang pagbuhat og maayo sa adlang papahulay o ang pagkuha og pagkaon sa adlang ipapahulay, dili sala. Ang pag-ayog masakiton sa adlang ipapahulay, dili sala. Mo ni ang buti pasabot. Kay nasubrahan ang mga presyo ni atong unang ni atong panahon na mga igsoon mo ng mga Orthodox, sobra kayo ang ilang teaching mo nang wami sunod na ng Orthodox ang himis-misyanik ng mga Hudyo ni sunod mga igsoon nga mao ang pagtulunan sa mga apostoles. Kung musunod na ng tag-Hudyo kantong mga Hudyo nga nagtuos misaya, kantong pagtulunan sa mga apostoles nga mga Hudyo mo'y atong sundon. Naon sa manikuban nga nag-Orthodox mga inoon, muna nahimo po silang anti-misaya. 18 Timan ikini, samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga pahin sa balaod, dili gayod mahanaw hangtod matuman ang tanan. Katinaw kayo nini mga igsoon na pamatuon ni Adonai Yeshua. Timan-i, ingo pa niya timan-i. Ang pulong timan-i, importante kayo na patiman ang gani, mubitang patiman ang ka-importante kayo na nga titsing, importante kayo na mga igsoon nga pagtulunan, importante kayo na nga kamaturan. May siya timan eh,
ang kapait ninyo mga Christians, ang gipatiman ng inyo yung ikalimtan hinoon. Para nga, hinumdumi ang adlaw ng pahulay. Sugo na gay, remember the sabat eh. Inyo hinong ikalimtan. Katong hinong wala, butang i-remember nga. Ayaw pagbuhat o glinilok ng larawa, why remember? Pero mo inyong gibantayan. O maayo. Pero ang sugo nga doon ay remember, nga buot pasabot kag doon ay remember, importante kayo sanan. Sa napulo ka sugo, importante nga siya ba? Kaya niagi, di paunahan yung remember. Kaya importante nga siya. Pero mo hino inyong ikalimtan. Mo saan niya? Paingon nagtiman eh kini. O mo hino yung waktiman eh. Ikalimtan ni noon. Samtang naapa ang langit o ang yuta. Bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing gamjutay nga bahin sa balaod, dili gayod mahanaw. Sa laing pagkasulti, dili gayod sayloan. Hangtod nga matuman ang tanan. Nya maingon ra ba mo mga kasyan? Nga way nakatumas balaod. O, kahit baluman din mo way nakatuman, tapos inyo nang gisayloan. Nga samtang giyon na dun siya, samtang way makatuman, way sayloan. Hangtod nga matuman. Wa, pagani nakatuman, inyo nang gisayloan. Dinis kontra na po mo, supolong niya doon ni Yeshua. Mingon mo, way nakatuman, tapos inyong gisayloan. Samtang ang gingon niya doon ni Yeshua, walay pagkasayloan o gambala o dili mahanaw hangtod matuman ang tanan. No, pabuto na itong matuman ang tanan. Kamurig ingon nga pa yung nakatuman, tapos inyo nang gihanaw. Ay siyang hanawa. Ay siyang huwag tangang bala o kaya pa manay nakatuman. Kay hangtod matuman ang tanan. Ipatuman sana. O di sinoy be, busa, ang dili magtuman, nani ana po, ang dili magtuman, bisan labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubo sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. No, kita nimo na, alkansi mo ha, alkansi mo wa magtudlo ang sugog balaod. Bulahan si Brad Gidjol nga nagsudlo yon, nagtudlo sa sugog balaod, sa pagtuman sa sugog balaod. 20. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ni agi klaro, di agi kakasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kamoton sa Elohim, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlos balaod, mga parisyo, o sa mga parisyo. Mana, kamo mga nag-orthodox, nga ang inyong pagsunod sa balaod, sama sa pagsunod sa orthodox, adi mo makasulod sa gingharian sa langit. Atong sundon ang balaod, tumanon ta ang balaod sama sa pagtuman ni Adonai Yeshua o sa mga apostolis aron ta makasulod sa gingharian sa langit. E kung ang imong basihan sa pagtuman sa balaod o ang imong sundon mao ang mga parisyo, mao ang mga orthodox nga nagmagtutudlo sa balaod, di kuno ka makasulod sa gingharian sa langit. So palabuan ta sila. Anhita sa pagtuman, sa pamaagi, sa pagtuman sa balaod nga iya ni Adonai Yeshua o sa iyang mga apostolis nga pagtuman. Kana, may atong sundon. Munang atong sundon ang kang Pablo nga mga titsing bahin sa pagtuman sa mga balaod sa atong Elohim mga iksoon. Sa kabubuton sa Elohim. Oh, muna na ang mga kaiksoonan. Unsay giingon diri sa Isaiah 8:20. Ha? Sa King James Version, Isaiah 8:20. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kita ni mo magsoon, kung imuning basahon dito sa binisaya, layo na kayo ni. Twist, gidig maayo. Perteng layo agos pagkalubag ni ni. Kining besikura, gilubag din maayos mga translation sa mga binisaya. So dito sa King James King dito, to the law and to the testimony, ngadto sa balaod, yung ngadto sa pamatuod. Kung sila dili magasulti, sumala ni ining mga pulunga. Pag di ka magwali, sumala sa balaod. Di ka magwali, sumala sa mga testimony, testimonyo, dito sa daang tug, dito sa Tura, mga iksoon. Katong kasabutan, mga testimonyo, mga pamatuod dito. Di ka mutuod dito. Kung di ka magsulti bahin niya na, di ka magsulti bahin sa balaod o sa mga testim, mga pamatuod dito, matod pa, pamatuod sa pulong. Sumala nining pulong nga matod pa, kana tungod kay walay kahayag kanila. Dayag o tataw kayo, mga iksoon, nga walay kahayag diya sa Christians. Walay kahayag sa mga evangelical, walay kahayag sa mga Pentecostal, walay kahayag sa mga born again, walay kahayag diya sa international church member, international
Church of God. O alay kahayag diya. Dating daan, way kahayag diya. Iglesia ni Cristo, way kahayag diya. Tanan, Pentecostal, way kahayag diya. Nga naman, wa man sila maghisgot, sumala sa balaod o sa mga pamatuod, mga igsoon. Pag dili ni mo isulti ang balaod sa dunay, walay kahayag diha kaninyo, walay kahayag diha sa mga walay balaod, kay ang balaod mga igsoon mao ang kahayag. Kung walay kahayag, unsay anaa, natural ang kangitngit. Sa ato pa, ang kangitngit nga anaa sa mga Kristiyanos, mga igsoon, ang kangitngit maoy anaa sa mga Kristiyanos. Ano ang kahayag mga balaod? Mismo si Salmista David ingon, "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Di ba? Ang imong mga pulong mo'y lamparhan sa kong mga tiil o kahayag sa kong dalan. So, unsay ang ipapasabot niya? Unsang pulong ang iyang ipapasabot? Ang balaod. Ang turah, mga igsoon. Ang turah ang ipapasabot sa Salmista. Nga ang imong turah mo'y lamparhan sa kong mga tiil o kahayag sa akong agianan. So, mga na mga igsoon, ha? O, unsa pa'y giingon din mga igsoon sa 1 Juan 2:4. Kung may muingon, nakaila ako sa Elohim, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana o wala kaniya ang kamaturan. Nasabta na ninyo, tinaw nga kayo. Muingon ka, nakaila ka sa Dios, nagpastor, magani ko, kay nakaila ko sa Dios. O, nagpreacher, magani ko, brad, kay nakaila ko sa Dios. Di ba? Ikaw, brad, kamo mga membro, o, nagpabautis mo, magani mo, brad, kay nakaila mo sa Dios. Naghatag, mga may ikapulo na mo, nagsimba, magani mo, kay nakaila mo sa Dios. So, wala yung mga reliyon karon, o, kaila sa Dios. Ang tanan, nakaila sa Dios. Bisag unsang reliyon na mo, angkon nga sila nakaila sa Dios. Pwes, ang tanang reliyon na nag-angkon na sila nakaila sa Dios, puros bakakon. O mo na, kamaturan. Puros bakakon. Kaya mo may gingon sa Biblia, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana, o wala ka niyang kamaturan. Di modo, ang tanang reliyon karon wala sa kamaturan. Wala kanila ang kamaturan. Muna hunong na mos pagpaghambog o pagtuo nga ang kamaturan inyong iwalay inyong idalo. Wala sa Iglesia ni Cristo, walay kamaturan. Sa Members Church of God International dating daan, buhay kamaturan. Ano man, wala man magtuman sa sugo sa Adonai. Oh, Pentecostal, born again, gawas ng mga bakakon sila, wala sa kamaturan. Tanan, tanan. Gikan sa Katoliko, down to born again, wala sa kamaturan, o gikon, giingon pa sa Biblia ng mga bakakon sila. Nabay bakakon makasulod sa langit? Wala. Matod pa sa Pinadayag 21:8, wala'y bakakon makasulod sa gingarihan sa langit. Ang tanang bakakon, ilabay sa linaw nga kalayo, nga mao ang ikaduhang kamatayon. So, disgrasya. Mga igsoon, ang tanang reliyon, ang tanang mga Pentecostal, gikan sa Katoliko, gantos born again, ilabay sa linaw nga kalayo. 100% di gyud maluwas sa mga igsoon. 0% sa kamaturan, 0% sa kaluwasan. Mga kung ang garbo inyong ipairal niya, suko-suko mo inyong ipairal, batok na ko, kinigyon, kinigyon, lamtan na di, kami nang nai, lamtan nga na. Sige, tanawang tag makaluwas ba ng imong suko-suko? O di ba ka makaamgo sa katapusan? Nasakto, Biles Brinkinson. Naminaw palang taniha. Luwas on ta karon. Paggarbo mga tagod, gaheng nga tagulog eh. Kinsang ko na si Brandy John naging atong tuuhan, nakaminos magunta niya God, manalita mo tuuhan niya, o muna na, muna'y kamaturan, nga di mo mutuuhan ako, kaya nakaminos mo na ako, kaya kailago mo na ako, kinsa ko, onsar ako, onsar ako naabot, di ko angay niyong tuuhan, muna ang garbo mo'y nagpairal ninyo, pero hinumdumi sa ulahing mga adlaw na adya ang pagbasol. Ha? Mientras di pa maabot unta na ang akong hangyo ninyo, mientras di pa maabot ang ulahing mga adlaw nga magbasol na ta, dapat nga ato nang pahimuslan ang higayon nga dawaton ang kamaturan. Ay, dumdumi niya, history repeat itself. Di man ina, sa sinugdanan ang gigamit sa adunay nga mga apostoles sa pagwali, pagsangyaw sa ebanghelyo, pagsangyaw sa kamaturan, mga apostoles, di man ina ninyo. Ang mga apostolis ba nga iyang gigamit? Mga graduhan ba? Wala. Mismo gani si Apostol Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 1, nagsulti nga
mas daghan ang gipili sa Elohim nga walay alamag sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga malamon. Pero nganong ang inyong gipangita karon nga magwali kaninyo sa kamaturan kanamang mga propesyonal? Kung mahimo mga abogado ang inyong ipangandoy nga magwali kaninyo sa kamaturan, nga kanang mga abogado nga inyong ipangandoy nga magwali sa kamaturan, mga bot-boton ka na. Kwarta ang giapas niya na, mga negosyante ka na, mga igsoon. Ha? Kung ngay magwali nga walay kaalam, walay grado, mabuo grado, di niyo tuuhan. Pero hinumdumi biya mga igsoon, nga history repeat itself. Kanahan. Kung sa sinugdanan ang gigamit sa Adonai Yeshua nga magsangyaw sa Ebanghelyo sa tibuok kalibutan, mao ang iyang mga apostolis. Huwag imong mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis walay grado, mabasa nato na sa libro sa Juan, mabasa sa nato sa libro sa Buhat, mga kaigsunan. Kung gigamit sila sa Adonai, mausad na ang mahitabos katapos sa mga adlaw nga ang magdala sa kamaturan, ang magsangyaw sa kamaturan, sa pagtulunan sa mga apostolis, sibo sa pagtulunan sa mga apostolis, mabalik yun na nga wakoy mga alamag, wakoy mga grado. Kay mo na giingon lagi, history repeat itself. Mugyapon sa sinugdanan, mga igsoon, bisan sa tura, mga igsoon. Muna nga, inaot nga inyong ipaubos ang inyong kaugalingon, dawato ng kamaturan, walay pagtanaw kung din siya'y nagwali niya na ang importante nga ang iyang giwali, anaa sa balaang kasulatan, mabasa na to, letra for letra. Ha? Imanin na ninyo mga iso. So, dalaygon kayo ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel kay, mabuhi ang katauhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga lagad diha sa Adonai. Matef Gedeon Silva, magingon kanyong tanan. Nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaan kasulatan, magatuog, magatuman ini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba bishem Adonai, dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Mayong buntag natong tanan, mag-isok.